Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ni ikaw o Ginoo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kaloy in taon ang akong anak. Patulon siya ug nagantos pag-ayo ug tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Sa Hesus mitubag, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo, magsigi na balang ako uban-uban ninyo, magpunay na lang ako pailob ninyo, dadangari ang bata, o gimanduan ni Hesus ang yawa, o migula kinigikan sa bata, ug naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Hesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Hesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag gidak-on sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo niining bungtura, balhin didto ug mobalhin kini, makabuhat kamo bisan unsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang atong Ebanghelyo murag naghatag gini natog nindot kaayo nga kaning kaamguhan nga kon mudawat lang kita nga tinuod ni nindot kay atong kinabuhi. Saman mudawat mo nga tinuod ning Ebanghelyo ha. Kaning giingon ni Kristo nga makamando kas bungtod nga mobalhin ngadto sa laing lugar, tinuod na. Oh, hilo man lagi mo. Tinuod dili. Sige, ingna ning atong parokya ingna balhin na to spikas. Mobalhin ka ni. Wala. Gibutangan pag inya diri sa pag-ending, makabuhat kamo bisan unsa. Sa in English ani, nothing is impossible for you. Oh, sawa na. Tuo mo na. Nga wa gyud imposible nato. Nag-anam na mo kahilom. Parihata, ako galisod sa kong tuo. Sinan ka? Pagtuo ko do nga murag lisos mustasa niya, kanang lisos mustasa gamay pa kuno nas lisos tamatis. Ambot pareha ba ka nakadakon sa lisos sinaguyla akaning mansinitas. Gamay man nakay kuno nga liso. Wa ko kay baon sa nakagamyonuna o kita na. Unya, ingon anak kuno kagamay nga pagtuo matud pa ni Kristo, makapabalhin na kas bungtod adto sa laing lugar. Makahimo na ta bisan unsa. Ako galisod ko anak tuo kay nga naman tanawar ko ning atong tap-tap karon mutulo na ni katuig. Wa gid maayo na nahinoy daghang sanga-sanga, na nahinoy variants. Way siguro wa ka makuha sa punuan, ari ka maigo sa sanga, patay lang yapon ka. Daghang nangamatay karon na igo sa sanga sa Delta. Di ba? Way siguro usas manimba dinim. Mana ni unya. Igo sa nga ba wakdasan. Ana. Nyangan mo man ni maayo. Nga purti naman natong ampo, purti naman natong prosesyon, purti naman natong vigil, purti namang daghanang sakripisyo ang gihimo nato isip mga Katoliko.
ngadto sa mahal nga birhin, ngadto sa mga milagroso nga mga lugar, hasta hinong mga milagrosong lugar masirad-an mag-apil. Ang Simbahas Quiapo, ang Nazareno sirad-an, ang Simala sirad-an, Santo Niño sirad-an, Redemptorist sirad-an. Ana, grabiha, no? Nya ingon, nothing is impossible with us or for us. Unsa man na, sakto pa ni dili. Tabangi ko ninyo. Hapit na rabata masirad konsolasyon sirad-an na sugod. No, karong Domingo ugma wa sila nay amurag karon tingi sugod, wa nay pasudlon. Wa nay mga misa gawas. Sunod ani San Vicente Liluan. Lingo-lingo mo diya. Nga naman, labaw pa ta sa Santo Niño, labaw pa ta Redemptorist, sirad-ananan sa tao nya nga naman nga tulo naman ni katuig, wa na'y Ginoo ron. Sa una ra ning gisulti ni Kristo, sa iya mga apostoles, din ani epektibo karon. Sa una ra ni, unsa man, inyong paminaw. Ay maning matinaw ni nato kay sige lang tagbasa ani niya, wa din ni klaro di ay. No? Na ron ingna kuno imong tupad. Imong tupad ba na nakasabot ka nang ipangsulting father? Ina. Nakasabot ka na. Ako bitaw si kog pamalandong ba pag pamalandong nako ani ganihan nakingon jud ko, Lord mura man kog moaksyon dili mo tuo. Tagay kuno kog kuan be. Tagay kuno ko ba og kana bang igo-igo sad ba nga explanation ba? Mo na nga gipahinomdom sa Ginoo nako, nauwaw na lang sad noon ko. Nga naman ingon mang Ginoo, baliki ra gud ng first reading kanang Deuteronomio kapitulo 6 niingon dayon si Moises, gisugo sa Ginoo si Moises ba nga nag-ingon ang Ginoo, hinomdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, tibuok nga kalag ug tibuok nga kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo, itudlo kini sa inyong mga kabataan. Wa man ko'y bata. Hisguti kini, tanawa ha? Kung anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag, ibugkos kini sa inyong mga inyong mga kamot, o sa inyong nga ingon nga ilhanan, o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Grabiha des Ginoo, no? Ang iyang gi-emphasize di ay kanig yung higugmao na to ang Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing, tibuok hunahuna, tibuok kusog. Nya gipunan ning Kristo sa tibuok ninyong kalag. Naa pa ba ni nato karon? Naa pa ni? Wa na. Kamo mga ginikanan, naghisgot mo anis inyong mga anak. Ang inyong gihisgutan, unsay imong gi-answers module? Mo eskwela ba ka? Unsang kursuha imong kwaon? Ayaw sag panguyab ha? Panglimpyo, panghugas, ana, ay pagtinapulan, ay pagbinuang diha, ay pagpagahian ng imong ayaw pagsigig dagandagan, ay pagsigsigit-sagit, ayaw nig pangguba. Mao na atong gipangtudlo, pero why gatudlo kay ros mga anak, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong hunahuna, tibuok mong kusog. Wa na kay naron. Hasta pari, wa mo tudlo ana sa Kristan. Ang gitudloin os pari, dong ayuhag bagting ha. Mutingog gani na, patay jud kanako, wa na timing. Mo nang sa Kristan, magunit sa bagting, magkurog na lang nun, hangtod na lang nun, magtingog-tingog na lang noong bagting. Wa sa na nako gisultis mga lektor, ngako nun, unsay kalainan sa period og sa kama. Mo gina, kurog-kurog na sila sa period og sa kama, kita. Muna, ang problema di ay ni anato kay nga naman
ato manggikalimtan ang atong paghigugmas Ginoo. Niingon baya si Kristo, higugma ang Dios labaw sa tanan, una pahigugmao ng imong isig katao, samas imong kaugalingon. Ang ato nabaliman, higugma ang kaugalingon, usa pang isig katao, pakapin ang Ginoo. Muna inigabot na sa panahon nga di na gyud makaya ang atong mga kanang kumbati na tos kinabuhi ba, moingon nita, Ginoo na lang yun, Ginoo na lang gyud akong paglaom ani, human naman ako buhata ang tanan. So self yun, di agita mo kuan sa self. Anay gasigig takes nako, Pader, iampo taong kus Ginoo, purti na gyung putusan ako sa utang. Pader, naa man jud kay dako dakong kolekta diha, sige makag-announce, tagai in taong ko ana, wa jud ko mo reply. Imo pa ning kuhaan mo na ginhawag tigom na to ani. Kamu di ay, kanang inyong tinigom dia, inyo din ang ihatag di ay. Moingon ko, unya usan mo lang ako. Self yun, self. Imbis nga ang self mo ikatapusan, mauna nun atong giuna. Bisan ka na mga banag asawa, naamagin mo anang panaad nga kasakit og sa kalipay, pero ang asawa mo, ngigagod kansin ako, no? Sige siyang inom dito, di ako diri kasi trabaho, buang banahan na, biyaan ko ng buang-buang. Self. Moingon sa dang banang, kadang asawa ha, napisag kung sao na to explain, di gyud mo to, luod lang naong ng buang-buang, ilisan ko nagsilingan, tatago ka to silingan. Makonsumisyon ko ana, masufocated ko ana. Matod pas Tagalog, sinasakal na ako. Istoryahin. Pare sa din sa ngigagod ka ng parokya ha, kulikta di kabuhig pare, biya ko Self ba? Self. Mao bitan na hasta sa cellphone, selfie gihapon. Hasta mga tiguang karon nako, sige pa picture tayo sa dili pa der, selfie lang nako. Naong bay kurog-kurog ng kamo, selfie lang gihapon. Nako nya mo blur da kay gakurog man sa ako man sa ning timer. Nasa ba? Ngita gyud paagi kay maka-selfie. Ang self yun. Mao na mahimo na kitang selfish, self-centered, self-righteous. Di natakabuntog og COVID. Nga naman, anhin na tamutuo sa atong kaugalingon. Parihan na ta na mga athletes nga dayog pukpok dughan. Ana dayon? Ako na ni. Ana makadaog ani. Ana gyud kay ako na ni. Ana. Di ba? Ayaw mo ana oy. Ingna na imong tupad. Imong tupad ba na? Kisa may imong gihugma, Ginoo o imong kaugalingon. Ina na siya. Nya igabutin sa inyong balay, ingna to itong nanghigda pa dito, katungo pa kabangon kay pating hubuga, na kisa imong gihigugma, Ginoo o imong kaugalingon. Ana, kita, mayroon ba kita yun? I love God. Pero inigingos Ginoo nga, ay na mo pangiskis kilay, ay na mo pa colors book, matiguang sa to anak, Lord, reklamo din, gamay ra kay nang butanga, labaw naging ay mo palaygit, ay mo inom ana mga pills, ayaw mo pag-abortion, samot na gina. Di na takatuman. Napadyugingos Ginoo, ayaw mo pangangkon bisan unsa. I-share na sa inyong mga silingan. Parte na itong igihana na itong kural ka ng mga utlanan, magkinihaay na manggani. Nya maayo tas COVID ana. Mauna, ang rason di ay wa mausab ang gahom sa Ginoo, wa mausab ang iyang gugma nato, wa mausab ang iyang pag-amping nato. Ang nausab karon kita kay naa na ta ni salig ni anang cellphone, ni anang ato mga scientific nga mga inventions and innovations in life. Nga hastang mga gender, hasta ang atong lawas pangusbo na. Ang lawas sa babae ilisan nag genital organ sa laki, niya ang laki sad mo ilis pod ngadto sa babae. Magtipo na isip banag asawa ang puro babae, puro laki, giguba nato ang atong gitawag og kinaiyahan nga gi-designs Ginoo. Og tungod aning atong pagguba sa atong kaugalingon, aron lang gyud ta matagbaw sa atong pagkalaog, pagkaulagan o pagka-ambisyoso, giguba na to hastang atong kalibutan. Ang hangin di na safety,
polluted na ang tubig, di na safety, di na nato mainom, labi na gyud ang naas mga sapa, kanang gatubod nga tubig sa sapa di na mainom, kay ato nang gibutangan anang naang hugaw sa mga kahayupan nga atong gibuhi aron ta makakwarta para sa kaugalingon. Bahala nagmusakit ng inyong ilong diya mga silingan, hanggap ana mga baho sa akong binuhi, makakwarta ko ani panginabuhi ko ni. Bahala nagmaglison mog agi anang daan, naninda ko din hiskilid sa daan. Bahala na mo dag matraffic mo, magkabanggaay mo diha, basta kinabuhi ni nako, ako ni ay kog hilabti. Mag-iningon ganita ana, din agid ta makatagamtam sa gahom sa Ginoo, nga kadiyot ra kaayo maayo ang atong mga sakit. Tanawa gud, giduol niya lang ni Kristo ang katong gipatulon. Unsa man hitabo pag ingong Kristo yawa pahawa diha, naayo dayon ang patulon. Ang yawa may gahatag ani mga sakit. Usahay ra ba pasanginlan pagid natong Ginoo, di paigo nga di nato siya paminawon, pasanginlan pagid Ginoo nganong gitagaan man taong kunimo aning sakita. Oh, Ginoo gahatag na. Kanang na-cancer kas imong uterus, sa imong ovary, kanang imong mayumang purti ng dagwa, ang Ginoo mo'y naghatag. Na, tubag. Ang yawa, yang ano nakahatag mang yawa, gidawat man imong yawa, sige kag inom og mga chemicals. Kana mga chemicals para papugong sa anak. Kanang paggamit anang kondom, kanang kondom naabyan na siya kaugalingong chemical nga imo nang isod sa imong lawas, patay ka diha. Kanang pagpasuksok anang ayude, wa din ay epekto di ay. Kaning among sigig inom ra basag ko niya dayog ingon nga nganong liburot ning akong atay ana, kana din di nakakalakaw. Nga naman Ginoo, di naman ko kalakaw, kusog naman kanya, sakit naman kanya akong arthritis. Kana din sige kaon ni mo anang na ang mga pagkaon nga pa-arthritis. Nga nung akong diabetes, Lord, nga nung na kidney failure ko, kana din sige ni mo ginom anang tamis. Pirtir ba sana ko mo inom ana? Di ba? Nya ang Ginoo atong pasangin lang, ang Ginoo na man si bala. Di man gud ta mo tuos Ginoo God. Ang atong gituhan nato mang kaugalingon, nyag ma-failure na ang tanan natong gibuhat, una pa tayo Ginoo, dangop na gyud ko nimo. Makamilagro yung ka Lord. I know that nothing is impossible with your power. Yung Ginoo sa una, karon ni grabe naman ang imong kwan. Nya masinupakon man sad ka. See you soon na lang. Pagbasol na lang diha, see you soon. Ana na lang. Amo nakita karon kasagaran nato ang isultis Ginoo nato, murag di na kanako ayohon, see you soon. Ari na lang ta diri sa langit. Amo na naadtos langit, magsige na lang tag-ingon, gihigugma ko ikaw Ginoo. Asa to? Gihigugma ko ikaw o Ginoo, akong kusog. Ang ato na lang kusogan ni, og di na gid madadin kay di na gid ta kalakaw. Nya, di wa na gid tay kusog nga mo papahawa aning COVID. Ato na lang ingnon, ikaw ang akong kusog sa pagbiyahe padong sa langit. Sugda nato karon ang pag-surrender totally sa Ginoo. Ingnon nato siya, Lord, ikaw na'y tag-iya sa akong huna-huna. Din ako magsigunahunag kwarta kung dili ikay musugo nako. Din ako magsigunahuna unsaon ni nako pagpakural ang akong mga balay o kaning mga agianan, kani akong yuta, basta di ka magsugo nako. Ikaw na tag-iya sa akong kasing-kasing. Din ako magsigig dumot aning akong silingan tungod lang kay pasakitan ko, kining akong bayaw, kining akong umagad, kining akong ugangan nga lami kayong hiluan, di na nako huna-hunaon ron. Kining akong igsuon nga dugay na kay mingwa magtingog tungod lagi atong kabahinanan sa namatay na mong ginikanan, ako na ning wagtangon. Nduta no? O kining akong kusog, kining akong kamot, gamiton ko na ni pag-alagad sa akong isig katao, dili sa pagpanghapak, pagpangusi aning akong mga anak, pagpanglatos